Napatay ang usa ka German national sa sunog nga miulbo sa usa ka pension house sa Barangay Gizo, Mandawi City, kaganihang kadlaw. Si Luan Mayrondina sa report. Natugaw ang pagkatug sa mga guest ug mga staff ni ining usa ka pension house sa Barangay Gizo, Mandawi City, dihang niulbo ang sunog alas 4 kaganihang kadlaw. Matod ni Rodrigo de la Serna, maintenance sa naasong pension house, gipukaw na lang sila sa gwardya, busan nag-iyahay na lang usab sila pagpanggawa sa pension house. Gikatahong nagsugod ang kayo sa stock room sa L building nga mo'y butanganan sa ilang mga beddings. Wala man siya. Kato ra gyud siguro murag trip ra gyud siguro murag dunay siguro kuryente ba nga na kuan pin nag spark ba. Nya kuan man light materials man dali ra kay nakuan. Takot. Ang naasong pension house adunay 30 ka mga kwarto. Apan kagahapon, 5 lang ang okupado niini kay menos ang ilang mga guest. Nakagawas usab ang tanang mga guest ug mga staff sa maong pension house apan ang 56 anyos nga German national nga usa sa mga guest gikatahong nibalik og sulod sa pension house. Ug wa na kini makagawas pa og balik. Gawas man to siya pero nibalik lang siya sud. Ambot ba mi kibaw kay nawa ra man. Possible suffocation gid ang cause pero ginapan gyapon na further investigation gyapon siya. Alas 4:01 na dawat sa Mandawi City Fire Station ang sunog ug nakontrolar ang kayo pagka alas 4:52 sa kadlawon. Alas 5:24 na sa buntag, hingpit nga napaong ang kayo. Padayon pang gisubay ang hinungdan sa maong sunog nga nagbilin og 7 million pesos nga danyos. Gisusi pa usab ang posibleng hinungdan niini. Electrical yun siya, ma'am. Initially, electrical, allegedly. Pero kana, for the investigation, pagyapon tanam, dakan patagtanahon nga anggulo gyapon. Sa pagkakutlo ning balita, ana-ana karon sa usa ka funeral homes sa AS Fortuna ang patayng lawas sa maong langyaw. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda.